May Pasko dia, pre. Ay, dadi, jud kumutuwa ng Pasko-Pasko, pre, oy. Mao ba, pre? Kasayang po, doy. Unsa man po'y nakasayang, pre? Sayang jud kayo, pre. Kaya di makamuto og Pasko. Kay nga naman di ay, pre. Naamang ko nung tako'y dalang regalo. Para imo jud unta, de, pre. Aha? Mauli na lang ko, pre. Ayaw, pre, oy. Di makakamuto og Pasko. Ay, kiniadto ramang ko to. Pero karon, mutuo na jud ko. Ingko, dili ba nga makamao ka mang mubasa kung unsay pad sa tao? Kay nga naman di ay. Magpabasa lagi unta ko sa kumpa diha nimo Ingko. Kana na di ay. Ambi ang imong paadbe. Kay atong basahon. Oh, diare Ingko oh. Uy, Time para gud Ingko. Nasiga man gud ang imong mga mata. kabaga pa ni mo kubal day, oy. Maglisod man po kung basaan ni sa mga litra. Pagdarong ro ba gud diha Ingko? Di na day. Nabasa na gyud nako. Unya Ingko, unsa may mo nabasa? Nabasa na ko diri day nga baga kuno kagnaw. Unya pa jud, dili pa jud kuno ka kamaong mobayad og utang. Shit, not good. Ngano na kaingon gud kana Ingko? Nabasa man gud nako diri nga nakautang kuno kag 5-6 akong asawa. Grabe, result kay kakatapulan na nakaka. Tudluan kay trabaho, magusbat-usbat. Masuko pa sa kurihian. Agay! Naapasi mo di mo ay. Nga grabe, makatubag-tubag. Unsa na lagi kay ay ugma ni mo? Doon na pa kaya kay makabuot sa mong kinabuhi. Doon na, nay, uy. Kay unsa mo po'y makabuot ni mo? Kana din kamunggay sa to silingan, ay. Kada buntag mamitaw na ako nagikabot para ato isudan.